Surtihan ni mo ba isa? Gisugot gid kang liyan. Bisag layo ra kay nga gap sa inyong kahimtang. Lado ko na sila din sa ato. Diba? Ila kabo ko ng negosyo nila din eh. Mulang, huwag ka nakasurti pagid bay. Wa magtanaw sa liyan sa akong kahimtang. Oh, klaro man bay. Maklaro gid na ako nga bisag dato na sila pero simple ra kay siya. Diba? Loki kay humble pa gid. Abi niyo bay, sukad nga naila-ila na ko siya og sukad sa adlaw nga gisugot ko niya. Mas milapad nga akong pangandoy bay. Mas ganahan ako nga magkugig maayo bay para pohon komportable gyapon ang iyang pagpuyo. Oh, kung ako naman lang sa dinong tingali, mausab. Kung makauyab kong parehas ni Lian, magkugi sa guwi. Kuwapa na, unya buutan pa yun. Surtihan mo ba eh? Pila na ganin mo katuig? Magduha na katuig bay. Pila katuig? Nya, wapa juga gipaila sa kwan? Sa iyang papa? Wa pa bay. Nagguwat na lang sa ko kung ano sa siya andam. Kulbaan ko, babe. Ayaw pa halatang ang ikulbaan ka. Relax lang. Ako'y bahala. Yan. Oh, Dad. Amin ko. Kiso ba rin? Mayang gabi, tito. Dad, si Jeric di ay akong uyab. Uyab. Kanusa lang. Dad, sorry ha. Mag 2 years na ni Jeric. Karon pa lang yung ko na ikaisog ay pila ilas yan mo. Kaniyot ang ka. Urang ipakalitan ko na. Dad, Ay, excuse na ha. Iho. Nagigistoryas ko sa kong anak. Sige, tito. Ano lang ko magpaabot? Murag wa malipay ang daddy ni Lian. Ang padagan sa pilang kamong negosyo, yan. Kung nahibaw kayo na ikaw na ang gani. The next few years, ikaw na. Kuya, mamili lang ang dalag kasama nila. Dad, Uy. ano? Jeric has nothing to do with our business. Personal life ni Nako. Pero eventually, he will become part of it. Kung siya git imong iwan. Kinuok ko. Wala. Sorry, Dad. Pero nasayo ko sa pagdani ni Jeric nung gabi una din sa ato. Jeric, let's go. Mamaya na din Yes! Dali na. Doon na ba yung nausab sa imong love na ako? Of course not. Dali ko gusto nga pagkunaon na ka, ana. Dili sila makapaghilapot na ako kung kinsa akong uyabo na pilion nga akong ikarelasyon. Salamat, Lian. Mahal gid ko nimo. Ingon ni Ana, di ka kamahal, Jeric. Isaan ako, Lian. Uhon, ihatag na ko ang klase sa kinabuhi nga deserve nimo. Nga naman ni Lian. Tagsan lang kayo mo reply sa akong mga message niya. Tawagan ako eh. Hello? Lian, salamat nga nitubag ka. Babe, suminit tabuin mo. Di nalig ka mo reply sa akong mga text. Jeric, sorry kayo ha. Busy kayo ko ron, good. Mutawag lang unya ko ni mo kung kanas ako available. Sige na, bye na. Hello? Hello? Wamli, I love you. Nga naman ni Lian. Kalit nagkausab. Oh, mo na bay. Nakita na ko si Lian kausa. Misakay sa sakyanan sa usa ka lalaki. Gwapo ra ba? Tinuod ka ba eh? Tingaling na sayop lang ka, uy. Di na mahimo ni Lian ako, eh. Ambot lang lagi. Ambot lang sab. Kaya ako dili ko gusto nga hugawan ng imo na. Pero susiha lang. Basin ikaw rin gibuang. Bay Rickson. Di pwede. Dili ni pwede. Kinahanglan ako masiguro nga dili tinuod ang gisulti ni Bay Rickson ako. Bahin ni Lian. Si Lian. Hello? Lian? Jeric, kalimtin ako. Basta na ka matigbuag ni mo. Lian, human sa pila ka adlaw nga sige ko gunahuna kung naunsa na ka. Kay wa na kay klaro unya. Unya karon
Manawag lang ka aron makigbuwag nako. Sorry. Pero dili na ikaw mahal. May lain ako. Lian, ingon ana lang ka sayon. Please lang. Hulungin ako. Dili na ko nimo. Salamat na lang sa tanan. Lian. Hello? Hello, Lian. Tita, atuon ko siya sa ila. Lian! Lian, gawas niya! Lian! Lian, Jeric! Jeric, kung ba? Ayaw pag-iskandalo din eh. pasabta ko. Kung anong kalit kang nausab. Kung anong imong kumbuhagan. Jeric! O sa maging rason, ha? Tubag ako unsay rason. Yan. Sa'yo na mo. Kinsa siya? Kinsa man ka? Dili ka akong gipangutana. Lian, tubag ako. Kinsa siya? Eh, Jeric, kung Kinsa ba? siya? Gusto na! Ayaw ko kakalapila! Kinuha ko! Ruby, nagdugo ang ibang ilong! Gustod ka mo apil sa away nga manag-uya ba? Gusto na, Jeric! Lian! Gusto niyo ka may bawas sa rason? Oh, Tungod kilayo na kayo kang Ruby! Gusto kong daddy! Yung namili man ko ni mo nga sa insawa kay Pangandoy, marumbado pagit kang dako! Kung ikaw ang minyuan, o sa may kapangambog di mo na ako, ha? Sa akong pamilya! Si Ruby maayong estados kinabuhi, pero ikaw? Tanawin ko di mo kaugalingon! Di bagong polo shirt mag-isod pa kang palit! Lian! Gusto ko makadungog sa tinuod, diba? Pas mo ni tinuod. Giagwantarte ka. O gagita na kong timing ko kanus ang husto nga buwagan ka. O salamat sa mga pag-iskandalo. Ihatagag di ko ni magrason na buwagan ka na gyud sa hingpit kang gabi una. Dili na tinuod. Lian, naibaw kung dili ka ingon anang klase sa pagkatao. Sulti ko sa tinuod, Lian! Gusto pag ikaw makadungog laing tinuod. Mas maayo pa si Robbie sa kama kini mo. Oh, Wa ka siyang kumingking. Karon sultihi ko. Nganong angay pa kung mapabili ni mo. Lian! Bay, gusto na, bay. Gusto na, daghan na kay kagnay nom. Masag ni ko eh. Gusto lang ako ipagawasan ako gibating kalagot, bay. Huwag humanin ni, bay. Saad ako. Natarungon ko na akong kinabuhi poon, bay. Huwag ipanawang na ako ni Lian. Nga sayop, nagituhuan ako. Bay, Jeric. Wow, ha? Dako ang nag-improvement, ha? Ha? Siyam katuig ka nga wa makauli dito sa Pilipinas, no? Ingon na gid bay. Pero karon tanawa. Nalakay kau galingon nimong mga negosyo. Nya na gipadagan dinhi sa ato. Unya naasag kay kuan mga tao. Bunga ni sa kong paningkamot bay. Ya kano sa mga magninyo. Hi, love! Nana si Stacy. Kano sa man yung plano magpakasal? Hapit na. Hapit na. Wa pa mi maka-decide sa date, Rickson, pero hapit na gyud. Ayay. Danasan mi mga plano gyud. Wow. Happy kay ko para ninyo ni Stacy bay. Salamat bay. Paspasin ninyo. Ha? Paspasin ninyo. Ako, nakatulon ako. Pero kamo, magsugod pa lang. Puhon, Rickson. Magbartaw niya gabi eh. Oh, ganahan kay ko. Kan. Sukad lang nauli ko din eh. Wag ko nakalaagda. Sige ba? Ya. Masa mau rasa? Ha? Kita berdua? Order na tabi. Sige bay. Nawag sa computer ha. Miss! Miss! Psst. Oh. Patay! Si Lian bay. Oh, Lian? Good evening, sir. Here's our menu. Lian, waitress ka din sa bar? Bay, kaya ta. Dali, dali. Dali. Jerry, what's ba? May din ni kayo itaw. Karusulti ko. Nganong ni ka sa bar magtrabaho. Ipagbiyaan mo ko nimo tungod kay matod mo. Wa ko'y pangandoy. Unya karon human sa pila ka tuig.
Nakitaan lang ti ka din nga nagtrabaho ka? Wala kilabot, ana. Usa labot, ha? May pakigyapon ko ni mo liyan. Tungod kay hangtod karon. Gikaon gihapon ko sa akong kalagot diyan nimo. Jeric. Buhiin ako. Mubalik na ko sa akong trabaho. Kuhaon ko lang iyong order. Umu-out na ko niya arong tawad-tawad. Shit. Unsa pa may labot ako niya? Ma'am, muulan ako. Thank you. Ngayon siya maniron? Sige, magkagtanaw ni Lian. Bay, sundan ako siya sa gawas. Unsa? Kumusta yung mga dlaw? Anak, Ethan! Good boy na ka? Oh, ma. Good boy na kay ko. Oh, Good boy na kay ko ni Papa. Maayo noon. Ate na ta? sila gidi ay nagdadayon ni Ruby. Love, naiskulahan nga gusto kang invite on for speakership. Imunin ko nga hon? Ganahan ko na. At least, makashare ko sa akong life experience bayan sa business. Okay. Ako nang isat nga date ha. Okay. Thank you, love. In conclusion, as we move forward with this exciting new initiative, let's remember the potential we have to achieve great things together. Thank you for all your time and attention today. Dagan man event ning eskwelahan din ni Rom. Naaman sa day family day. Wa pa man ako, mama, teacher. Oh, Imong papa di ay. Dili man pwede si Papa. Kay birthday man siya yung anak. kunwa ko masayop. Anak mo ning Lian? Ma'am? Hi, ma'am. Oh. Ako nalay ba niya? Ha? Ay, kabla ka, ma'am. Kailami sa iyang mama. Di ba Lian ang pangalan sa imong mama? Dong? Oh, oh. Ay, kabla ka. Ma'am, ay kabla ka, mama. Di ko daw tang tao. Actually, gi-invite ko din sa eskwelahan for speakership. Uy, sa ato pa. Ikaw di ay si Mr. Jerry? Oh, ma'am. Ako. Hala kanindot unta ko nakadapa kong cellphone. Ha? Magpa-picture gid unta ko nimo, sir. Unsaon? Sikat ba imong pangan dinhi sa atong lugar kay daghan kag negosyo nga gipadagan dinhi. Karon ba ko makakita sa imong itsura? Wapo man di ay ka, sir. Tuod. Na, kung wa pa tingali ko makailaan ning Ethan, no? Tingali maaan gud ka nga ikaw may iyang amahan. Parehas magud mong naong gud, oh. Ha? Ay, haluoy maguning bataa, sir, good. Kada family day na lang, gyud. Kadaduhaan ko na abay mutungan niya as father figure. Unsa? Iyang papa di ay? Ay na, ama-ama ra, sir. Wa man gini say papa, good. Ambot. Basta kay sa iyang birth certificate, wala may gideclare nga papa dito. Unsa? Kinuo ko. Nak, sorry. Sorry, nalimot gid sa mga family day ninyo karon. Okay na, ma. Gikuyugan sa ko ni Tito at Jerry. Sige na. So, nasabay. Og, thank you sa paghatod sa akong anak din eh. Mao na nimong gipuyan? Wa ka nilabot pa, ana. Kinsay amahan ni Ethan? Tubag ako. Kung di ka gustong ukayon pa na kog maayo ang kinabuhi sa bata. Tubag ako, Lian. Jerry, kung sabihin gipanulti ni mo. Naibaw ka, Lian, kung unsay buot na ko ipasabot. Kinuha ko. Ako siyang anak. Jerry, Tubag ako. oh! Anong gitago man nini mo na ako? Sabihin na tabo ni mo. Please. Dili ko gusto nga sa mo ko ni mong kinabuhi. Okay na ka. Dili ko gusto nga birahon pa ka na ako paubos. Deserve na ako nga may baw sa tinuod, Lian.
Okay. 9 years ago, our business went really down. So kinahanglan ko mag-focus that time. Mo nagtagsa na laki ko makatext ni mo ato. Tungod kay dili ko gusto nga maamong ka sa mong problema, knowing nga daghan kag asikaso ato para sa pagtuman sa imong pangandoy. Ug si Ruby, Wa gid ka kami. Gihimo na to na ko rason aron mas masakitan ka. O palayaan ko nimo. Lian, doon ako'y katungod nga may baho atong panahon na. Tungod kay uyab ko nimo. Sa ako nang giingon dili ko gusto nga maamong ka. Kung nabuhato na ako. Oh, Ibaw ba kasi dahil bankrupt ang mga negosyo na priso sa akong daddy for staff, ha? usa. O until now naagya po dyan sa prisuhan. Do you think kung nahibaw pa kasi ako mga problema, mularga ka kagdayon para ipadayon ni mo mga pangandoy? Dili, Shirley. Tungod ka nahibaw ko itong panahon na wakay dili kayong buhaton para nako. Oh, Ang ganahalan ko mo desisyon ng ginato para sa imong future. Dili ko gusto nga i-drag down tigas akong problema. Lian, Mom, please. Sige na, pauli na sa inyo. O gagan, salamat sa pagkatod ni Ethan. okay, sige. Mupauli ko, pero kinilang gityaman eh. Kuhaon ka mo balik. Hatagi lang kong time para isitol ang tanan, balik kong tamo. Jake. Unfair para ni Stacy, pero di sana ko may mong limda ng akong kaugalingon nga hangtod karon. Si Lian paghihapon ang niya sa akong kasing-kasing. Ug mas nisamot pagyud ang akong urge to win her back tungod kay may anak naman na Amy. Ug karon, nangita pa lang gyud kog timing nga masulti nako ang tinuod kang Stacy. Dinhi nilang kutob, daghang salamat, Ariman.